Okay, kung kamo may motor nga duwa, nagang kasanay kamo ha. Tapos, Alin kamo diri sa Mandurriao, pakadto sa Alimudjan, pila ka liko. Oh, sipa nyo na. Sino ikaw? Pila ka liko? wait lang. Nagtoto sa... Nagtoto sa plaza. Nagtoto sa ano. Sa pakadto, suok. Nagtabok to sa naman. Liko. Napakadto Villa. Charot. Bilya. Ikaw Tata. Tata, pila ka liko? Alin ka di sa Mandurriao, pakadto sa Alimudjan, pila ka liko? Kung motor ka mo? Oh, hindi bakton nyo, isipon nyo eh. Siway po kung kanto sa Alimudjan, paano na? Hindi sipon mo nga. Hindi Lima lang. Lima Lima. Ikaw. Ikaw Tata, pila? Alimudjan! Ano? Dito ka mo naging sa ano, pakadto, ano, uton. Oo, tapos? Oh, pila ka liko? Oh. Naliko ka simbahan, uton. I-map nyo dahil, oh. Oo. I-map nyo na. Oh, pila. Pila ka liko? Wala ako, wala. Alin ka din sa Mandurriao, pakadto sa Alimudjan, pila ka liko, kung nga motor ka mo. Pila ka liko? Ha? Pila ka liko? Ha? Huwag motor ka mo duwa ha. Ang kasanay ka mo pila ka liko. Huwag motor ka mo, alin ka mo diri sa Mandurriao, pakadto sa Alimudjan. Ha? Ulo. Gwapo, hindi maliko agad daw. Gwapo si mo. Oh, labot tao, bunggo to ron. Sala. Lima. Sala. Lima. Wala. Lima. Wala agad. Wala. Tata, ikaw. Pila? Ha? Hotdog? Ano? Chicken bilog? Pila ka liko? Namangkot pa ko din. Pwede magkot no? I-research yun na. Ikaw? Mamangkot Pila ka liko? Ha? Ay, namangkot ako na sa Laila. Laila? Guwapo si Laila. Pag hindi ayaw. Laila ka dugay magsabat. Wala agad. Sige na. Ano? Ha? Pila ka liko? Sipa nyo na. Google Map nyo isa na. Sipa na. Balaan nyo na. Dapat Rider. O bikers. Hindaan. Bikers. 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 Ano ba na bikers? Palano ni? Bikers. Bikers ka na bikers. Sorry, mag-isagot. Hindi agad. Mag-isang ka lang. Palang na. Liko. Ano daw? Ano ba nung daw? Mga 14 kaliko. Sa terminal. Sino? Mga 14 kaliko sa terminal. Pabiya. Sala, mag-insay. 14 kaliko. My God. Wala lang ako. Pila? Wala agad? Wala agad? Sa eh. Ano Okay, so kung wala ka mo masabat, isugit ko na sa inyo ang correct answer ha. Already na ka mo? Okay, so correct answer is 2. Pila ka liko ang motor ha? 1, 2. O diba guys nyo? Pila ka liko, alika mo diba? Di, ang motor, pila ka liko, may liko may kaduwa na na magliko ang motor, diba? Ha? Hindi yan na? Hindi yan na? Ang baya ay pinakit. Ay, wait na. May pamangkot ako sa inyo last na nagit niya. About man gapon sa motor Wala na. Trivia, sabak. About sa motor Pila ka pundo kung magkadto ka mo sa Alimudjan? Isa. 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 Nga isa. Paano daw ka prino? Kasi isa lang. Sala. Pila ka pundo alin dire padto sa Alimudjan? Isa. Imuta. Pila ka pundo alin dire padto ka mo sa Alimudjan? Isa. Pero pundo sa pundo. Sala. Kaya, paano ka prino? Gamuna ka, duwa ka nakaliko. Sala. Isa. Kung mag-prino, katakal Isa. Sala. Gagay, di ko isa lang.
Pila? Pila? Kadua. Ha? Karot. Ha? Pila? Pila? Mangut ni dia lang talaga na mangut. Ganit, giyagan. Pila na? Masyad ko na mangut. Pila? Kaya lagi na mangut. Pila ka pundo? Nga duwa be? Duwa man ang prino. Ha? Duwa ang prino. Duwa prino? Duwa. Te? Paano? Ha? Oh, ano lagi siya gana? Wala ged? Wala ged sabat? Wala ged? Pila? Wala? Kung mo ga motor, alin ka mo sa mundo riyaw, pila, pakadto sa mo dyan, pila ka pundo. Muna. Duwa, isa, duwa ka isa ko na. Ay mo ya? Da? Ano? Pila pundo? Duwa. Dua, sala. Okay, so, tako na nga, sir. Origin na ka mo. The correct answer is... The correct answer is... 3! Upload na. Nanguya pa. Balanyo ko nga, ha? Una-una, drape lang mo, pundo na ka mo. Tapos, mabsa gasolina, napundo ka sa ano. Tapos, pag-abot nyo, tapos mo dyan mapundo ka, kundi tatlo. Sige lang. Doma ka, hindi sugata ka. Gago!